Ay anay daw. Kaya ano nga ako pa nagkautang ka pa rin Michael. Nga samantala, ang akong loan nga 10,000, wala na bisan piso nga nabilin. Mupay ko numabot ato dahil na nga akong ginuutang kay magiinom kami niyan. Na akong katsat. Dudit ka bilos? Ay, sir, adi ako. Salamat. Ano ito, sir? Naaprubahan ang imong kwan, imong ginlon. Ay, Salamat. 10,000 ano? Oh, 10,000. Sige sir. Sige sir. Yan lang. Kapot ano sa kalayon sir. Damo na 10,000. kita. Sir, bali 10,000 ni sir, mga 130,000 yung baragan sir, usa ni katuig sir, no warranty. Ha? Oo, no warranty ni sir. Aprobado ka na imong ginlon. Ah, sige. Oo. Ano man? Oh, Hatag ko na imo. tapir, may tunakon si manay ni, sir. Tagmil. Tagmil? Oh, bali 1 year sir. 1 year imong pagbayad dito. Oh, sige lang, kay Harayo pa man. Sige. Sige sir. Makadi na ako. Oo. Bali pakato na lang sa akuan sa tong meeting, meeting area na to. Dito Oo. ka lang bayad ha. Oh, sige. Sir. Thank you sir. Sige. Thank you po. Oh, Okay. salamat. Makag-inom na gud kami niyan tagong kata. Makadi. Sa duha, tulo. 10,000, sakto 10,000. Malipayon gud dito na akong katat niyan kay mga ngaong kami dito ton damot nagiinaso. Hulat-hulatong ko lang. Pare. Oy, pare, ano? Damo mating kwarta yan na. Oh, bagok nga release. Hindi ka naglun. Naglun ha asa. Nauna ka lahakon kaya ako buwas. Ma-release lang kami buwas pero kinanglang pare kuan and then kinanglang mag full payment anay balik kulang pa kuhin 11,000. Aw ma, kwarta ka na nga nito Okay, buhat pare. kuna na akong ginloan 150,000 pare. Aba daw, mas kwarta ang kangang Balik kong pare and then mo tikatura kay mo pay tapo kita. Aw, Mahuram la kanay mo bisla ma 11,000 kay igpo full payment ko. Ay pag kinabara kay ura kay kuan and then igdo 12,000 ko pagbaya na mo kun buwas aga-aga pa mo kay malakat mo madi. Takit diferensya pare kay ito na akong kwarta kay 10,000 la. Bismillah ito. Oo. Ano man ipapuro ni mo takon kay buwas mga alas 10 mga 12,000 lang dem 10,000. Madaw kun dilak nalo oy. Sige, baraka, kay pare gihapon ikaw sige. 10,000 na. Oo. Kay 11,000 ka kinuutang pare bali. Ano Kulang ito? ka man mila akon may anay. Bali 10,000 na. Oh, 10,000. May utang pa kay mo nga 1,000. Oo, may utang ka akon nga mil. 11,000 mo na kinuutang. Oh, sige, hatod ko na la dito kay mangutang ako. Sige na lang pag kinagtuon kay busit di pa malamrag. Lusugon ko na natin mo inanak. Sige. Pagpasok ko tayo mo utang nga mil ha. Oh, sige. Salamat pare kay igpo-full payment ko ulit ni buwas. Basta may utang ka mil ha. Oo. Akadaan ako kay apura ako kay naginulat mo madi. Oo. Ay anay daw. Kaya ano nga ako pa nagkautang ka pa rin Michael. Nga samantala, ang akong loan nga 10,000, wala na bisan piso nga nabilin. Ay, to, makatok ani kan madi, mahormak magkamil. Kay parak makabayad ang akong utang nga kan pa rin Michael nga mil. Sakto makadak anay.